pray. Wala nakahimo sa pag-ampo sa Ginoo tungod kay nalingaw ta sa salida sa television. Kanang television mga kaigsunan nahimo nato nga unsa man. Dios. Ngano? Kay giuna nato ang kalingawan sa kalibutan, wala nato nahatagan og importansya ang Ginoo. So tanan nga mga butang nga mo'y makababag sa ato nga pagpangalagad si Ginoo, mahimo nato nga Dios. O kita nakalapas nining mga sugod si Ginoo. Sa adlaw nga Sabado, panaglitan. Di na lang ta mosimba tungod kay mabalaka ta katong atong bugto nga kanding. Amo gito nga atong kanding ba nga gibuhi. Basig kawaton. So di na lang ta magsimba kay bantayan na lang nato ang atong kanding. So gisacrifice nato ang pag-worship sa Ginoo kaysa mao nga kanding nga ato giatiman. So mahimo nato mga kaigsunan kanang kanding nga Dios ngano? Kay di pasulabi man nato paghikumbang kanding kaysa ato nga pag-worship sa Ginoo sa adlaw Sabado. Di na lang ta mosimba tungod kay nabalaka ta nga basig kawaton ang ato nga pagkabutang sa atong panimang. So, mao na ato bantayan mga kaigsunan nga tanan nga mga butang nga mo'y makapabag sa ato nga pagpangalagad sa Ginoo, mahimo sabna nato nga Dios. Unsa pa gyud ang sugod sa Ginoo? Sa verse 7, dili mo pagagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipagan. Kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala ni adtong magagamit sa iyang ngalan sa pasipagan. Kung sa may pasapot ani mga kaigsunan. Now remember, we are bringing the name of Jesus to the world. Gidala nato ang pangalan sa Ginoo. Now ato inumduman mga kaigsunan, usay mapakyas na ani. Now, usahay sa ato nga pagkinabuhi sa kalibutan, usay maulaw tabang nga sa ato nga paginawi, dili nato mapadayag si Ginoong Hesus pinaagi sa ato nga pagkinabuhi. Usahay ginadala nato, no? Pangalan Seventh-day Adventist Church, we are bringing the name of Jesus to the world. But sometimes, wala nato ma-represent ang pangalan sa Ginoo o ang atong iglesia ngadto sa kalibutan. Tungod usahay sa atong kinaiya nga dili maayo. Now, dili mga kaigsunan nato inumduman nga diri sa kalibutan, we are bringing the name of Jesus. So kinahanglan atong ma-representa sa Ginoong Hesus ngadto sa kalibutan, pinaagi sa atong sinultihan, sa atong mga aksyon, sa atong paginawi, aron sigurado nga makita nila si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. O kang ikaupat din mga kaigsunan nga sugo sa Ginoo, mo ni siyang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay, nga mao ang adlaw nga ikapito. Nakabantay mo mga kaigsunan sa Ten Commandments. Mao lang ni siya ang sugo nga gibutangan sa Ginoo sa pulong nga remember. Di ba? Mao ra gyud siya. The rest walay gisulti ang Ginoo nga hinumduman. Pero nakabantay mo mga kaigsunan, mao puning sugo nga gisulti sa Ginoo nga gikalimtan sa kadaghanan. Kabantay mo? Pag-ingon sa Ginoo, remember the Sabbath day to keep it holy. Pero ang pangutana, pila raman ang nagabantay sa tinuod nga adlaw ng papahulay. Pero kung imong lang taon karon sa tibok nga kalibutan, milyon ang nagabantay sa adlaw nga Domingo, pero sa adlaw nga Sabado, maihap lang yun. Mauning sugo mga kaigsunan nga gusto unta sa Ginoo nga hatagan natong importansya. Kay gibalik-balik yun sa Ginoo, hinumdumi sa tuyo nga dili ta makalimot. Morning gisulti sa Ginoo. Remember the Sabbath day to keep it holy. Kay balaan na siya nga adlaw. So makita nato din mga kaigsunan, yatagan gid sa Ginoo kung importansya ang adlaw nga Sabado. Kung ato lang taon mga kaigsunan, ang Sabbath keeping nag-start ni siya dito pa sa Garden of Eden. Dito pa nagsugod. Kung ato lang taon mga kaigsunan, makita nato no nga ang Ginoo naghatag yung importansya sa adlaw nga igpapahulay. Nay usa ka theologian matud pa niya, God
started by working and ends with resting. So ang Ginoo nagsugod pinaagi sa pagtrabaho o iya kining gitapos pinaagi sa pagpahulay. Di ba? Sa first day, second day, third day, fourth day, hangtod pagka-seventh day, God rested His work. No? Nagpahulay siya gikan siyang buloton. O ato makita mga kaigsunan nga ang adlaw nga ikapito, kung basaho nato ang Genesis chapter 2, God rested, God blessed, and God sanctified the Sabbath day. So it is a special day, o ang Sabbath mga kaigsunan, it is a memorial of God's creation. Alang sa mga katawan nga makahinumdum sila nga ang adlaw ipapahulay, mao kana siya sa panahon nga ang tao magsimba, so makahinumdum ta nga ang Ginoo mao ang ato nga maglalala. Pero kung ato lang tao mga kaigsunan, kini sa balang nga kasulatan, ang Ginoo naglalang sa tao sa ikapila ka adlaw. Ika-unom. Pagka ugma kung sa may gihimo sa tao. Ha? After God created man, unsay una nga adlaw nga gihimo sa tao? Pag-worship. So dinhi makita nato ang logic mga kaigsunan. God started His work by started by working and ends with resting. Pero ang sa tao mga kaigsunan, right after gi-create sa Ginoo ang tao, ang una nga gihimo sa tao is to worship God. Di ba? Kung ato tanaw ng logic mga kaigsunan, gihimo sa Ginoo ang tao, pag human nga gihimo sa Ginoo ang tao, kung sa may gihimo nila, nag-start sila resting. So God created man, kung ato lang taon, man started by resting or by worshiping, and then it followed by working. No? So makita bitaw nato ang prinsipyo diri mga kaigsunan nga ang una dai nga buluhaton sa tao mao ang pag-worship sa Ginoo ug unya human sa pag-worship unsay mosunod? Trabaho. Di ba? Sa ato pa makita nato diri mga kaigsunan ang logic mao nga ang una gyud nga buluhaton sa tao mao ang pag-worship sa Ginoo. Paghatag og importansya sa pagdayeg sa Ginoo. Muna gihatag sa Ginoo ang Sabat aron sa pagpahinumdum kanato that every time when we worship God on Sabbath, we always remember God that He is our Creator and Redeemer. So, dini mga kaigsunan, ginapasantok yun alang sa tago sa kanato, gibutangan gina si Ginoo kanang word nga remember, aron nga kanunay nato mahinumduman ang Ginoo ug di ta makalimot kaniya nga siya mao atong maglalala. Muna, sa adlaw nga Sabado mga kaigsunan, dili lang ni kay magsimba ta for the sake lang nga musimba lang ta. Nagsimba ta tungod kay ato og i-acknowledge ang Ginoo nga siya mao ato nga Diyos ug manluluwas sa ato nga kinabuhi. Ug ang pagbantay sa adlaw nga Sabado mga kaigsunan, it started from Eden lost to Eden restored. Bisan pa dito sa new heaven and new earth, padayon gihapon mga kaigsunan ang pagsimba sa Ginoo panahon sa adlaw nga ipapahulay. Muna nga makita nato mga kaigsunan kung sa day importante ang Sabbath. O dili po makita nato sa 10 Commandments, no? By the way, ang first 4 commandments naghisgot ni siya mitungod sa atong nga relasyon ngadto sa atong nga Ginoo. O gikan sa 5 padulong sa 10 naghisgot ni siya mitungod sa atong nga relasyon sa atong nga isip katao. So dinhi sa verse 5 naghisgot ni mitungod sa pagtahod sa atong nga mga ginikanan. O dinhi makita nato mga kaigsunan sa 10 commandments mo po ni ang sugo sa Ginoo nga adunay saad. Nay promise. Unsay promise sa Ginoo? Aron nga motaas ang atong kinabuhi dinhi sa yuta. So makita nato dinhi mga kaigsunan ang saad sa Ginoo nga kung kita matinahuron sa ato nga mga ginikanan, ang Ginoo magapanalangin din sa ato. Unya, gihisgutan po sa Ginoo. Dili ka magpatay, dili magpanapaw, dili magpangawat, dili magsaksik baka,
dili maibog sa mga butang sa isig katawo. So, klaro kaayo mga kaigsunan ang gisulti si Ginoo. So, mauni siya ang mga balaod, gitawag nga mga moral law, aron nga mabatnan ang maayo nga relasyon nga to si Ginoo o labaw sa tanan sa ato nga relasyon sa ato nga isig katawo. So, gisugo gini sa Ginoo aron nga mabatnan nato ang pagkinabuhi nga uyon sa iyang kabubuton. Mao nga kita gisultihan sa John 14:15. Ingon si Ginoo, "Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo." So klaro mga kaigsunan. So love is the basis of keeping the law. Without love, we cannot keep the law. So maglisod magita pagbantay sa sugo si Ginoo kung wala pud ta nahigugma kaniya, di ba? Sama sa inyong mga kabataan, kung inyong mga kabataan wala nahigugma sa inyo, magsugod mo. Hindi po na sila magsunod. Tungkol kay wala sila nahigugma. Pero kung sila nahigugma sa inyo, sayon ra yun ang pagsunod nila sa inyong mga sugod. This is true sa ato nga pagpangalaga diha sa Ginoo. So, ang paghigugma mga kaigsunan sa Ginoo, importante gina. Kaya kung kita nahigugma kaniya, ato kinahanglan nga bantayan ang iyang mga sugod. So, dini ato sa makita mga kaigsunan kung unsa di ay importante ang sugo sa Ginoo. Mo naging dinhi timan kini samtang may langit pa ug mayuta. Bisan ang labing gamay nga kudlit o labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayon sa iluan hangtod matuman ang tanan. So makita nato mga kaigsunan nga we are obliged no, to keep the law. Once nga nagpabilin pa ang langit ug ang yuta, so obligado ta sa pagsunod niini. Now, dili usab sa manual nga gisulti sa Ginoo dinhi sa balang nga kasulatan. Makita usab nato kini pagkapiniyalan sa mga butang ninyo ta. Now, ato inumduman mga kaigsunan nga ang tanan nga mga butang diri sa kalibutan it belongs to God. Tinuod dili. Wala gi ato. Tungod kay siya mo ato nga creator. Siya mo tag-iya sa tanan nga mga butang. Gani kung basahon nato sa 1 Corinthians 10 verse 26, kay ang yuta iya sa Ginoo o ang tanan nga mga butang nga anaa niini. So iya sa Ginoo. So kung i-claim sa Ginoo nga iya, unsa may ato? Wala. Wala. Tungod kay ang Ginoo mo ay tag-iya. So, tungod kay ang Ginoo mo'y tag-iya, unsa man ta mga kaigsunan? Unsa may tawag sa ato? Piniyalan. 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 Sa ato pa, kanang word nga piniyalan, dili ta kay kita mo'y tag-iya. For example, nayuta nga gipapiyal sa ato, dili na ang kuno nato kung naiabot nga ato na. So, kay gipiyal naman na sa ato, kung sa may buhaton nato, so ato po iuli ang bahin sa tag-iya sa yuta. Gani kung ato lang taon mga kaigsunan nga bisan ang salapi o ang bulawan ang tag-iya mong Ginoo. Sa Haggai chapter 2 verse 8. Ingon sa Ginoo, "The silver and gold is mine." Bisan pa sa tanan nga mga butang sa kalibutan, kung basahon nato ang Psalm chapter 24 verse 1, "The earth is the Lord and everything in it." So iya sa kalibutan, sa Ginoo ang kalibutan o ang tanan nga nagapuyo sa kalibutan, it belongs to God. Bisan pa nga atong kinabuhi, it belongs to God. Wala gi ato. Muna ang prinsipyo sa ownership. So gi-claim sa Ginoo na siya mo'y tag-iya sa tanan nga mga butang. So tungod kay Ginoo mo'y tag-iya sa tanan nga mga butang, kita gitawag nga sa steward or piniyalan. Now, tungod kay kita piniyalan, gusto si Ginoo nga himuon siya nato nga partner. So, partnership with God. So, dini makita nato mga kaigsunan ang tulo ka mga prinsipyo. Number 1, the principle of ownership. Ikaduha, the principle of stewardship. O ang ikatulo is the principle of partnership. So, tungod kay Ginoo mo'y tag-iya, kita piniyalan. Gusto sa Ginoo nga himuon nato siya nga unsa man partner
sa tanan nato nga mga buluhaton. Partner sa business o negosyo, sa atong pagpanguma, sa atong pagpanagat, sa atong nga pagpangimpliyo, himuon nato nga ang Ginoo mo'y partner. Tungod kay siya mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. So in what way nga ato mapadayan ang ato nga pagkapilianan nga mahimo nato nga ang Ginoo mo'y atong partner? In what way? Panalitan. Kung kamo ang saop or tinan, panalitan kung naiabot, mangutana ko sa inyo. Inyo bang ang kunon tanan nga mga abot nga inyo na? Hindi. Ang kunon ninyo dili? Dili. So naagyo'y porsyento nga iuli ninyo sa tag-iya sa yuta. Di ba? So tingali magsabot mo pila ka porsyento, no? O tunga-tunga pa mo, o depende sa inyo nga sabot. Now, sa Ginoo mga kigsunan, particular po siya ni anak nga bahin. Tungod kay ang Ginoo mo ay tag-iya sa tanan nga mga butang, nining kalibutan o kita iya nga mga piniyalan. Gusto sa Ginoo, doon nga siya mo'y atong partner, no? Ginoo mo'y atong partner. Gusto sa Ginoo nga ato iuli ang bahin nga iya si Ginoo. Unsa man nga portion mga kaigsunan? Unsa man nga bahin? Mo na ginatawag nga ikapulo. So dinhi mga kaigsunan, ang pag-uli sa ikapulo mo ning pag-ila nga ang Dios mo ang atong manluluwas ug ang taga pagpatikay. So dinhi maila nato mga kaigsunan nga ang Ginoo siya gyud ang atong creator ug manluluwas. Mo na nga iuli nato ang bahin nga iya si Ginoo pinaagi sa ikapulo. Mo ni ingon dinhi sa Malakay 3:10. Dad-an ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan. Aron adunay kalangon diha sa akong balay ug pinaagi niini sulayin ninyo ako karon nagaingon si Jehova sa mga panon. So makita nato dinhi mga kaigsunan nga ang Ginoo naga-challenge sa tao. Nga kung kita na faithful sa pag-uli sa mga halad o ikapulo, ingon sa Ginoo, sulayi ako, di ba? Bubuan ko kamo sa dubli nga mga panalangin nga wala na igong kabutangan. So makita nato mga kaigsunan ang panalangin sa Ginoo. Now, when we talk about tithe, pila ni siya ka percent? 10. 10%. Sa ato pa, kung naatay net income nga 100 pesos, pila man na ang ipangayon sa Ginoo? Cheers. 10 pesos. So, kung naatay 1,000 nga income, net income, pila man ang sa Ginoo? 100. 100. Sa ato pa, kung naatay 100,000 nga income, ang sa Ginoo pila man? 10,000. 10,000. Makita ninyo mga kaigsunan nga ang indicator sa blessing sa Ginoo mao ang tithe. Di ba? Indicator na siya. The more nga Ginoo mag-bless sa imo, so ang blessing sa Ginoo makita po nimo, di ba? So, ang tithe indicator na siya nga how the Lord bless you. The more you give your tithe to the Lord, imo na iuli. Actually, it is not ours. It belongs to God. Iyan na si Ginoo. So, ato ba na iuli si Ginoo? So, indicator na siya nga kung giunsa ka pagpanalangin si Ginoo kay kung dako ang imong tithe sa ato pa ang blessing sa Ginoo nga gihatag sa imo gadugli-dugli. Unya kaning offering mga kaigsunan, dili gyud pasukon ang atong gugma diya sa Ginoo. Wala siyang limit. So 10% or more wala sa COP, no? Kay kung dako ang atong paghigugma sa Ginoo, so makita po na pinaagi sa atong offering. Sa offering. Kay dili mga kaigsunan, kung ato lang taon, when we talk about offering, ang Ginoo gi-offer giniya iyang kaugalingon, di ba? Dito sa Kalbaryo sa Cross, He died for us. So kung ato pangutanon, pila man ang bili sa kamatayon ni Jesus? Dili masukod mga kaigsunan. Tungod kay siya mo'y creator, no? Siya mo'y tag-iya nining vast universe. So ang ibili sa kamatayon ni Jesus, di ko masukod. Mupuni sa katumbas sa gugma sa Ginoo, in respond to that love that God has bestowed to us, ato po ipadayag mga kaigsunan ang atong pag-igugma sa Ginoo, pinaagi sa pag-uli sa bahin nga iya sa Ginoo through tithe and offerings.
Kay gusto sa Ginoo mga kaigsunan nga ato mapadayag ang ato nga pagigugma diha sa iya. And then ang Ginoo nag-challenge sa ato. Kung kita mo tinumanon sa pagpuli pinaagi sa mga halal ug ikapulo, ingon sa Ginoo, kung dili ba buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit o bubuan ko kamo sa panalangin nga sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. So there is blessings. Kung kita faithful sa atong relasyon diha sa Ginoo. Muna mga kigsunan nga importante niyo nga himuon nato nga ang Ginoo mo partner sa ato nga negosyo, sa ato nga mga buluhaton o sa uban pa, no? Bisan sa atong pagpag-empleo. Kay kung ang Ginoo mo ay atong partner, wala gyud posible mga kigsunan. Gani kung ato padayonon ang mga teksto, isulti din na nga ingon sa Ginoo, "O badlungon ko ang mga lumalamoy sa mga tanong." Sa ato pa kaning mga pesti bitaw, no? Mga pest, badlungon na sa Ginoo. Kinumdum ko dito sa Bukidnon sa una. Panahon sa Tingdulon, kanang daghan kay mga grasshoppers ba, no? Kanang dulon. Nga once nga magtapok ng mga dulon, pila lang ka oras mga kigsunan, hurot kinakatuban sa mais, hurot kina stick na lang pabilin. Nadong panahon na eskwela mi sa Mountain View College, tulong mi eskwela. Tulong. Ang akong magulang o ang akong manghod o ako. Unyang isaligan sa amo nga parents, pag-eskwela sa amo, katong among gamay nga farm, 3 hectares nga maisan, para nga maka-eskwela mi sa Mountain View College. Kung sa mangitabo ang mga kigsunan nga nag-abot man ditong mga dulon dito sa amo nga lugar, sa pikas nga barangay, hurot na yung mga mais o tubo. Stick na lang ang nabilin. Kung yung padulong ditong dulon sa amo ba? Nag-ampong akong inahan dito sa tunga-tunga sa farm. Yung mga Ginoo, naman ko investment sa inyo. Kay katong usa ka linya dito sa mais, iya tong i-invest para sa Ginoo. Kunya, faithful po siya nga nagauli kung ikapulo. Ingon yung Ginoo, nag-promise mo ka. Diri sa Malakay, nga imong badlungon ang mga lumalamoy sa mga tanong. So Ginoo, nag-aampo na ko nga palihok. Ayaw itugot nga moabot ang mga dulon dini sa farm. Kaya mo po ning gisaligan sa mga kabataan aron sila maka-eskwela sa Mountain View College. Abin niyo mga kigsunan, pagkaugma, kahibulungan yun. Ang dulon nakaabot dito doon sa among nga farm. Palibot sa among nga farm mga kigsunan, hurot tanan gipangaon sa dulon. Pero dito sa among nga farm mga kigsunan, katong 3 hectares, wala gyud dulon nga nagkaon dito. It's a miracle. Pero mao ni saad si Ginoo mga kigsunan. Kung kita di ay matinumanon, no, sa pag-uli pinaagi sa mga halal ug ikapulo, ang Ginoo kabalupon mo panalangin sa ato. Amen. I-promise na si Ginoo. O mao ni nga saad nga diin ato gyud ni, no, mag-claim mga kigsunan. O dili pod sa balang nga kasulatan, gisulti pod dinhi sa Ginoo may tungod sa ilhanan sa tinuod nga iglesia. Unsa man ang tinuod nga iglesia mga kigsunan? Dili makita nato sa Revelation chapter 12 verse 17. Nga mailan nato ang tinuod nga iglesia. Lagi ko dinhi. Unya ang dragon. Kinsa man ang dragon mga kigsunan? This refers to Satan. O ang dragon nasuko batok sa babae. Unsa man ang babae mga kigsunan? Kung mohisgot ta og prophecy. This refers to church, iglesia. O ang dragon nasuko batok sa babae ug miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan uban pang mga kaliwat sa babae nga nagabantay sa mga sugo sa Dios o nagahupot sa pagpanghimatuod may tungod kang Hesus. So dinhi mga kaigsunan, makita nato nga si Satanas nasuko nining tinuod nga iglesia. Unsay description sa tinuod nga iglesia? Nagabantay sa sugo sa Ginoo. Unsa pa gyud ang ilahanan? Nagahupot sa pagpanghimatuod sa kang Hesus, no? Testimony of Jesus. Now unsa man ni siya
ang pagpanghimatuod may tungod kang Hesus or testimony of Jesus. Kung basahan nato mga kaigsunan sa Revelation 19 verse 10, nagingon din o mihapa ako sa iyang tiilan aron unta sa pagsimba kaniya. Apan siya maingon kanako, ayaw pagbuhata kana. Ako maoy usa lamang ka masig kaulipon uban kanimo o sa imong kaigsuonan nga nagahupot sa pagpangimatuod ni Jesus. Mo'y simbahan ang Diyos kay ang pagpangimatuod ni Jesus mauman ang espiritu sa propesya. Spirit of prophecy. So ang tinuod nga iglesia, mao ni siyang iglesia nga nagabantay sa sugo sa Ginoo ug adunay spirit of prophecy. Sa atong iglesia mga kaigsunan, we believe sa spirit of prophecy pinaagi sa kang Illinois nga gigamit sa Ginoo sa paggiya sa iglesia through Ellen G. White. Kay siya gigamit sa Ginoo nga diin ang atong iglesia nag-uswag, nagtubo